Nagtuo ka nga, sayang kung mag-invest ka property karon kay 5 years ago barato ra kayo. Ang uban daghang kinagunahon na nga wala na oportunidad kay 5 years ago barato ra kayong property. Pero ang reality sumala sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang property prices misaka og 10% kada tuig. Pero ang importante, dili ka maghulat og forever. Kay wala gyud forever. Kay mas lisod ang future kung magpabilin ka nga walay balay or what you can invest on real estate. So, ang pag-invest karon sa real estate, di yun na sayang. And here are the 3 things you can do right now. Okay? Number 1, you need to assess your finances. Tanawa kung unsa imong ma-afford karon. Dili nimo kinahanglan mahimong milyonaryo para maka-invest din ka. Magsugod lang ka sa ginagmay, di ba? Low-end housing. Second, consider the rental properties. Pwede ka magsugod og palit og property nga imong parentahan. Kaya ang renta pwede man mo cover sa imong monthly amortization. And third,